mga tao. May pingit. Basta tag-unin niya mga tao. Dito sa mga tao. Dito pa. Yan pa siya ako mga tag-unin niya. Tatubluan! Pari mo, sikira ka naman. Bakit ka naman siya? Salamat sa pagkaon. Salamat sa Diyos na ang ihatag sa mga bata. Salamat sa Diyos na sa iyang pagkaon, mabusog sila, nagikan kanimo. Salamat kini ng mga bata, mga pangaon, magdago sila, magpasalamat sa ilang madawat kino, bisan pa, Lord, kami nang nag-distribute, ng kapunon. Salamat sa Diyos, ang gugma, kaluoy, grasya sa mga kinabuhi. Salamat sa Diyos na mabusog kami. Lord, kini pagkaon, kung siyang makaon kino ng kapunon. Salamat sa Jesus. Kami na matanggal sa ito. Amen. Ayun, malaki. Masang ka nangalan ni mo? Hilin. Oh,